pagkamaayo nga ha kaniya, yung pagkamaayo nga presko kaayo matagat daw Ginoo. Niining kabuntagon, nadadangop kami diha kanimo tungod kay ikaw nga nang among dalampanan ug kusog sa tanang panahon. Akong ampo si Pastor Eli nga ikaw maghikap kaniya dan sa iyang ulo at sa iyang lapalapa, labi na diha sa iyang hawak nga na sa iyang na mo'y hinungdan Ginoo sa iyang dili makatindog sa iyang mga tiil o nakalakaw. Apan way imposible diha kanimo o Yes, Dios, Lord. ang tanan posible kay ikaw labing gamhanan nga Dios. Ug ikaw maoy kahibulungan ang imuhang gahom. Yes. Ipasinati kang pasuilig ninyo ang imong milagro, ang imong pag-ayo, ang Amen. imong gahom. Amen, Lord. Niilingatak na among pag-ampo nga ikaw magahikap sa iyahang bahin sa lawas na naadiha gud mabati niya ang labihan nga sakit Ginoo. Sama sa imong pagpang-ayo Ginoo sa mga masakiton sa unang panahon o sa imuhang pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa imong gahom, imong gilitok ang mga pulong sa pag-ayo kanila o bisan pa ni panlanginan nimo ang ilang pagtuo ug nasinati nila ang hingpit na kaayuhan. Yes, Lord. Ginoo mo ay among pag-ampo ng pasuili na ma-restore siya Ginoo. For we acknowledge Lord that you are the God who restores us to good health. You are the God who delivers us Lord from all the pains Lord and physical infirmities Lord. Ikaw infirmities, ikaw Ginoo ang Diyos na magakuha niini gikan sa iyahang lawas aron mabalik ang kabaskog sa iyahang lawas Ginoo ug ma-restore siya sa iyahang mga dati nga ginapagbuhat Ginoo nga mulakaw bisan asa mulakaw sa pag-alagad kanimo Ginoo nga Yes, Lord. among Dios. Usa ka na lang ini ang mga tambal nga iyahang ginatumar mahimo ning instrumento Ginoo sa hingpit na pagkaayo. Bisan ang mga pagkaon nga iyang ginakaon, ang pag-atiman sa iyang mga igsuon o mga mahal sa kinabuhi o mga kaubanan sa puluhaton o sa simbahan. Salamat Ginoo gamito nimo tanan Ginoo nga instrumento sa iyang hingpit na kaayuhan. Salamat o Dios sa imong pagpamati o pagtungog sa among mga pag-ampo o pagbalaan usab sa pagtuo, pagsalig ni Pastor Eli nga kanina. Ikaw lamang gayud ang makaayo kaniya. Salamat Ginoo sa imong pagpataliwala kanamo karon ning among mga pag-ampo. Salamat nga ikaw ang Dios nga magadungog ug magatubag sa among mga hangyo. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas ug among magtatambal ug magsasangkap usab sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Pangaon mo